Pagka-shoot. May buntay ito pagka-shoot. Nag-ihaw na sa kong manok kasi ito. Okay. Muli ito si Kraken. Daman ko itong manok. Kay gibas na bataon to siya. May pag sa Saudi kay ga-idolize pa siya. For the Philippines gibas. Ato itong pagkanog manok. Para makabawi ba? Kanong itong manok. Anak gining mga kinaiya sa Pinoy. Di mo ang kapildihan. Mulbol dah. Tilok. Oh, gamay lang tagkuan. Painalunon. Okay. Bye bye lollipop.